Hi guys, di aday nangawat og ganas dari. Abot jenis Kapitan Ugma. Ya bitaw day nangadog kuan nangadog ganas. Itanom si Ate Emma. Baritisan lagi po. Nga naman. Magrally ko noon. Diyan ba lagi ta? Birthday rong Duterte. What dia? Wata kay dit. Ngari dit lang kay Drive back ay imo man. Ala ting ani na pud sila sana all sira magkanig. Na. Kana dai mo abis ko diha. Kamaon kog abis? oh good. Kamaw gali kog abis sa ijahang itlog nga nagbinuang ra. Na, lami mong gud mag-abis sa una. Sa una magkamot, mag-abis. Agkaharang di ka mauhan ka na Tanom. Eh mag-ibot pagtagad sa una, sabaan kong nanay kay di man magkadimao unig heket. Maggubot-gubot man. Diya, mga putod-putod pa din nag-ibot. Ugihan si Katino. Hara mag-atang plano nga magbukbok. Gibukbok na naog-naog. Wa man mo, wa man boss mina, wa man kubalitang mina. Nanganak naman siguro dolor. Kay gahapon ako nag-chat, di lahi man na siya og mag-chat ko, reply man si Ditso. Wa, nanganak na siguro kay gahapon si Jang Anab ning palit mag diaper og napkin. Basing gida na sa sinter siguro. Di ba si Jag sinter pod. Aw dito sa ubay. Adto mi Jag Don Emilio kay tiguwang na ba siya? Ano lang pag tiguwang na ipod mga anak ba? Labong mga bata ro mga 14, 13, 16, mga mapdos na. Yung mga jurikat. Bitaw. Ilang kanding maro-maro gituok. Di kami ito, wa na bunga gitu kami ito te. Butang igtunok ng punuan kay ag tag-ida na hinuoy di kakaon. Nagyaw-yaw sa maghapon, nangamba. Ha? Kay? Kana uli kay mo adto man ka, uli na lang ako. Para man kang bijaan di ay. Adi ko. Man mahadlok kag takbong. Ito kay ga. Ay sara. Sira tagtaod to. Kana na ay Tagtaod siya. buan ay kana na ay. Palit ka? Katong kinhasan ti lami to. Litob. Ay, unda kana na ay. Nanguha man na siya kay nga tugay og kanay silupin. Tsa injo pang silupin. Na di silupin. Unda ay nibalik ng gahapon. Di nakit ang mama makalima kay kali po sariman kay mga bata ningon. Halaman ay nanguha og kana na ay. Kay nito daw sila makadib na makabantay kay daghang sila buhat. Unda kana na ay. Ayaw si mama palis na. Unda kana na ay. Tapi kat tidak to hang virus kay di tidak to ama ka timir na to huy. Lami to ba? Oo ka timir na tidak. Anjud ay kana na tubig gun di ka timir na ay lami jud wala man jud ko ano. Dad tumitiri gapos hapon eh mag hilaw pa kuno bag-o pa dito gipangkuhaan na may sungkit sa punuan. Hi guys! Mamahaw dito nito ang mga kuan. Energy sali sukli nga gikip the change. Pabitaw dia. Mag-spaghetti ko sila guys kay birthday ko rong Duterte. Grabe yung mga tatire. Utsinta na. Utsinta, kalibo. Di magudong binida ko ang magudong tatire. Parisan o papay. Labay tan ni dito. Grabe, alam mo rin saan yung nang video ko. Pilay edad ni Di nangutan ako. Di nangutan ako pilay edad ni Duterte tatire. Pilay edad ni Duterte tatire. Pilay edad ni Duterte tatire. Pilay edad ni Duterte? Isa? Mag-11 na to. Di, utsinta na. Mag-ilibin. Napitay sa. Love you. Utsinta na day. Nakalipat mo tatire. Utsinta na. Ako pa nang magkuwang si Duterte tatire. Mauba. Mag-open. No earth ka na. Bi, Isi. Imo lang tatay. si Kuan Duterte ang papahon tatire. Kalapakan Kitty.
Kupas sanitizer. Purot ang bilib jadi mo dahil. Hoy! Hoy! Dado. Makan ka karon. Kucing. Kasi natin mga kulutan pa hotel. Ano ba? Wanisir pa hotel. Terus ang motor lagi. Katungin mo yung sa tukad ito ay. Ano? Puro pa. Mana sud? Ano to kayo mga express ko sa wanisir? Miss Pisa. Handa rin siya ay. Di mo yung gamitin spray. Hindi ka naroon. Daw na gamit. Tunga tabi. Naroon mo nga. Ano yung lapin na kayo magsabaan ka na ito. Nabiling daw. Ben, gubog mo do. Mga diyo man ang pantaw. Kaam din mo papay. Basta yung pahit lusod. Pitugin ni hotdog unja tatiri ha. Ha? Suwa paniud to tatiri. Ano? Mga panos na. Hindi ba may... Umoy ida. Simuta ko ta isa bintay baho ta isa kag panos na Wala si motra magka dahil amon. Di, simuta ko panos na batay Di si motra bitaw nimo. Di, mura magpanos na gi. Nagkaroon ng nanay. May ubo lagi. Nay! Hunay! Inam daring naman dito. Palit sa biro kay. Bawal na ng biro ka. Paano mo? Kato bito nag-inom ng biro ka. Nagkuwag ng kuto-kuto. Kay nanay bawal lang mga aslumon. Ano si? Kurbit ni Taisa. Ako'y kuha, Beng. Back and forth. 200. Masurya akong pwede mo yung tatiri. Beng! Bayot. Beng! Enak Mary Joy. Back and forth. 200. Lami magagianan. Marikad masuko Taisa. Wa man, nagpapaliwanag lang. Di pinasingkap kaadyo kay masuko Ginoo Taisa. Kasi? Di pinasingkap ba Di Taisa? piniping ka masuko ng Ginoo. Nahinay ra Taisa, di pinasingkap kay magbungo. Unsaan man di, unsaan man ug papay hinay. Kadzaw ko singkahi mabungo, unsa ko di na ko kay istorya Taisa, mo pinasingkay yung tingog Taisa. Mabungo. Kanang di na ko kadungog pinasingkap man ka Taisa. Kasi may mas singka na mas mong mama, yung ako, yung mong mama. Papari, Eh siya, was pangutana. ikaw, Taisa, tunod ang mama Taisa. Harang kuno ti ale! Adaw maitag paraman Taisa. Ti ale! Adaw Taisa, maitag paraman Taisa. Nato mo simbahan. Kato minatugo man minagdug ti kuyatan Taisa. Unsa, unhan di ko ni mo no. Purot ang bilib ni mo dahil. Madupay magpakasal, kaya mo ilog balik ang bibo pa paminawon tatiri ba? Jadi yung mga marapakasli. Pakasli sila sweri. Nagbuwag na mga sila sa paparido kay ratatiri. Hindi ka sa may isang ebo. Papadunas ang papangabago tatiri. Hindi pa pala bago. Papadunas lagi itong itong dato simbanas lagi ni Puliwan. Papa Jonas. 15 ka tuig kas ara magpakita. Namas ang cellphone Taisa. Kasi nun, kanang Masaw Taisa, operate unza kay mo itong labdan na rabat mong papa Taisa. man pangag man ko. Di man pangag naman o yung hipon Taisa. Ang paludo, istorya kong ati meron do'y tatiri. Guwapa siya tatiri, manay mama ni Bingbing tatiri. Mga ka? Kaya naman niya. Nag-gossip pa ba ko ganiha tatiri? Exciting ra, mga itong Manila, bing. Mga bigat lang dyan.
Doon ay speaker ay ilang uwi na speaker. Ito siya? Bulo, dali mo gano'n. Narab ako klase na. Ano ba na? Te, sige doon, sige doon. Pagkasikaso na mo. Bye-bye. Kapag wapag siyain. Hi, Dang. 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 Ada pag wapag igagaw. Dang, di ka lalangkat na ni mong tekron. Doon na yung dagat. Guys, ingani na makamahal si Tatay Duterte. Ang magadyang gi-spaghettihan kay birthday ni Jarona. 80 birthday. 80? Tayo, apay sweldo tayo, kikinta tutay. Kikinta Ingani na makamahal. Kay kung sa kamahal gatong gilikanan, maupod gatong presidente si Duterte. Buto. Dala ka mga spaghetti guys kay birthday rong Duterte. Amang spaghettihan ha. Parang lamias. Pagluto. May halong pagmamahal ni Duterte. Batangay pag Ingani amang pagmahal sa amang pangulo. Butangan pa nag-cheese kay lami nan. Sa magit-ngit kay na yung mga order ani-anino. Awili sa, awili sa ningi. Ijabo. Ikuan dari ba is saud. Lami ang spaghetti. Uy, dugan na ba spaghetti ha dari ni kuan New Year. Lagi, masabuhin dyan yung nakain. Majabo dyan na wala dyan handa Duterte. Spaghetti guys. Dara guys, among butangag cheese. Kay ug unsa ka magkamahal sa among Tatay Aristo, no pud among kamahal Duterte. Wa ra man iki kusensya na jud Duterte. Tay Duterte. Kay wa pa sweldo krisis pa. Krisis hani ba? Katong mga di Duterte diha. Mga tuog na ra mo karon di mo ad-ad ha. Nagputalit sa'yo. Why butanay asa may kapani aka kuan. Hani man ni hurot ni? Ano man na? Matamis na dyan po Duterte? Di hurot Duterte? Diyan ako lungnay mo ka, naman. Kato mga di Duterte diha, di ka naman yung pasulabi dyan kay na. Murag hait-hait para ba po ni? Dapat nga mo kay na daot na mo reels, pictures, vlog. Isa ng orasa, alas 12 na, napas mo na. Nagabanda ni nga, giring na. At pinaisa na, pagod na, ginoo ko, kasabaan mo na yung nanay. Nag-rain ko kay birthday man ni Tatay Digong. Soli Duterte. Banta mo, makauli na si Duterte. Si Hamanes mo rin nagluto sa Daris Bahay. pahinangat ni Tatay Digong. Lami ag nag-cheese. Mo rin nagluto sa yan po sabi mo nga makauli yung Tatay Digong ng Pilipinas. So, kakuha, nagbaha na. Ang nilabhan. Igo rin dyan ko kipahay-hay. Oh. Alam, musulat na makanis portahan. Doon yung kaba panda. Eh, panda, tuwid panda. Ay guys, naputo na vlogan niya kaya ang kasagag-uwan dya, gikan na din pagkukuan. Merkado kay nagpalit og tambal ni nanay kay nagkalujas nanay. Giubo. Kibuloy! Kanta guys, dapat spaghetti. Bukan pakai otro be? Dipalitan naman ng fried chicken, dyan sa daan pa niya po. May parade ay. Mayroon. Bilali yung utok, naano na ay fried chicken. Labugway fried chicken, mangita. Una, di na po. Di din na. Bangag. Dako lang man lang. Kaum. Unsa may mong problema na ha? Ikapoy ra bid kurong adlaw.
Nang labag ko. Hindo ko sa gawas. Di apoy labang nga tupan. Trabaho ng tiba ka? Silipig sa nila sa lapok. May mong gulang hoy nang. Ang kapulos yung dito. Ang bimanghuot ko kita kubang manang. Iya, magkuhan ka na ni. Day ginamos, day itlog. Uy, di, Tugnos ni Nang? Nang? Day pipino. Ang hanga. Ayaw, pinamutan na, Ben. Bad man ka. Para bing-bing. Sinigaw. Mahubog ng putos manong. Yan to kadas. Ni magpag-una na. Uli mo ba? Uli mo ilunggan. Yan yung pagtabawon. Uli. Hanga. Gawat ang cute. Lupo hang. Hindi mo balik na po na Domingo. Ilunggan. Kahoy, di mo ka. Hindi ka mo ada ka ba? Hang na ba ng tinidor? Hang? Ito di ba ang gaming ha? Ha? Ito. Naku na itlog ka na. Parang daghan nagtaos. Lungkam, Abot ko mga sakdanan na simbahan. Iyo. Okay. Nairali. Kato nang labay dani mo, tukanan.